sa loob ang ilusay. Kung gusto mo apel, ipasa ang papel sa parang-parang G. Nagway mo reveal. Kung gusto mo apel, ipasa ang papel sa parang-parang G. Nagway mo reveal. Fly high butterfly. Parang-parang G. Parang-parang pulubi. Parang-parang durugin na may patuli. Parang-parang nagway mo ang matusi. Tara, dali daw. Parang-parang G. Parang pulubi. Parang-parang durugin na may patuli. Parang-parang nagway mo ang matusi. Joy, joy, joy. Mga isoy. Joy, joy, joy. Walay amoy. Joy, joy, joy. Mga isoy. Joy, joy, joy. Walay amoy. Aha! Lawer tayo. Training ka ng paro-paro. Na sila mang lupad pero na ay lupon. Paro-parong bukid. Paro-parong ikagit. Paro-parong naligid. Paro-parong nakilid. 1, 2, una likol. 3, 4, ikumukol. 5, 6, nagpatihing. 7, 8, napunong muling. Anak ka! Aha, hala, hala, hala. Nanagat na sila, nagsugod na sila. Hala, hala, manglupad na sila. Lahi na po. Lahi ang sleeping ba? Lahi. Lahi ang sleeping. Labay inalay. Lahi ang sleeping na po. Lahi. Sa lupang ilosay. Fly high butterfly. Labay inalay. Nang makoy na mahay. Sa lupang ilosay. Kung gusto mo apel, ipasa ang papel sa parang-parang G. Nagway mo reveal. Kung gusto mo apel, ipasa ang papel sa parang-parang G. Nagway mo reveal. Fly high butterfly.